Palitog Live Extension Vitamin D3. Atong balikan mga higala ang linya ni Ma'am Elaine Perez. Good morning pagbalik, Ma'am. Hello po, good morning, friends. Madunggan ako ni ma'am. Yes, Ma'am. Kana, klaro-klaro na jud, Ma'am. Akong pangutana, Ma'am Elaine, unsay mga nabay adjustments, Ma'am, mga announcements sa pagsugod sa tuig gikan sa Pag-ibig Fund? So, for the update po sa increase sa regular contributions ni Pag-ibig Fund, wala pa po yung memo pero gina-plan out na po na mag-increase for 200 for employer and 200 for employee. Mhm. So, if ever po may memo na for increase, mag-inform lang mi sa mga employers and maghatag lang mi og letters po. Okay, sige. Thank you, Ma'am. Pila gani ang ato ang regular contribution karon, Ma'am? Sa karon ma'am, 100 for EE and employer for total of 200. Pwede ba na siya patasan, Ma'am? Hello, Ma'am? Yes, Ma'am. Ma'am Elaine? Nawala na po diyang ano, no? Tingog? Nawala siya? Hello, Ma'am Elaine? Mangutana tama kasama kung pila ang regular nga contribution. Kay para makaandam po ning uban nga gusto magpamiyembro sa Pag-ibig Fund. Unya, ang uban nagsugo na pud save. Nakita ko kagahapon mga higala og kanang mga balita bahin sa pag-save. Na uban naka 73,000 sa sulod sa usa ka tuig. Sana all. Ma'am Elaine, good morning pagbalik. Hello ma'am, good morning. Ayan, Madunggan buka ka. ako. Dunggan na gid balik, ma'am. Sige, ma'am. Ma'am, unsa pila ganito regular, ma'am, nga contribution? For regular contributions po, total of 200 pesos, 100 for employee and 100 for employer. Karon na regular savings po. Pwede na siya patasan, ma'am. Yes po, depende ni employee kung gusto siya mag-top up, pwede ra siya mga i form diri sa amo ang branch. Katong upgrade regular savings. Pwede Alright. na niya 1,000 ba niya ang per month niya na ipadeduct. Pwede na po siya mag-over the counter o budget. Okay, thank you, ma'am. Ma'am, naatay mga pangutana din hi ma'am Radyoman Benz. Ato nga i-check kung unsa ni nga mga pangutana. Dinusa ko mga higala sa MP2, ma'am, no? Kining pila daw ang dividend karon? So, for 2023 po na dividend sa MK2, pa na siya. So, probably ma-announce po siya mga third month po sa first quarter. So, March, probably March katapusan or first week of April. Okay. So, ayan. Unsa ba'y benepisyo, ma'am, sa pag-save sa MP2 sa Pag-ibig? Kaya na may uban, ma'am. Nakita ko kagabi nga nag-save sila gamit ang alkansa. Ingon ana, umiingon sila nganong diha man gid mi sa Pag-ibig Fund mag-save. So, compare po sa ato ang mga alkansya na sa yung mga tendency na emergency, kung ko lang sa inyong balay, o wala, dili po matubo every year. So, kung mag-save si member sa MP2 ni Pag-ibig Fund, na ana siya itubo every year, nakalakin po siya for 5 years. Kung gusto doon ang iyang goal is mag-save, pwede ra kaayo kay 5 years pa man ang iyang maturity. Okay. So, after 5 years, pwede na namo na makuha, ma'am? Yes po. Ayan. Sige po. Salamat, ma'am. Ma'am, unsa day requirements para magpamiyembro sa Pag-ibig Fund? Ingon din ni Ricky. Pag-ibig Fund, regular savings po, or MP2. Regular, unsa day, ma'am, magpamiyembro sa Pag-ibig Fund? So for registration po for Pag-ibig Fund, pwede ra po siya mag-online application para makuha niya ang tracking number within that day. Then, proceed lang siya sa branch para magkuha og MDF kay after 33 working days pa generate ang need number. Okay, thank you. Alright, sige ma'am. Ma'am, balhin ko sa pangutana ni Ma'am Gina dinhin. Siya speakers linya karon ma'am. Atong paminawan niyang pangutana aron direkta po niya kining madawat ang tubag. May buntag Ma'am Gina. Mayang buntag po, Yes ma'am, taga-asa ganita? taga-buhangin. Taga-buhangin. Naa sa pikas linya si Ma'am Elaine para sa imong pangutana sa Pag-ibig ma'am. Sige po, go ahead. Ako po. Ang mayang buntag, ma'am. Ang mga paano lang po, ma'am, kaya akong partner man good is naka-loan sa Pag-ibig. Tapos,
naman ginakainan sa mo ang anang maskin daw napaday kulang sa loan pwede na pud daw maka-loan. Naka-loan na siya. So, ang pangutan, ma'am, naka-loan na siya na mag-loan o balik. Opo. Yes, ma'am. Pwede na siya maka-loan o balik kung payments na po. Pila to ka months, ma'am? Na loan. Pwede na kayo siya Kuan nakabayad na 6 siya og payments ano, po. mga 1 year. 1 year na siya nakabayad. Pwede na kayo, ma'am. Okay. Okay po. Sige, ma'am. Salamat sa pagtubag. Yes po. Wala kay follow-up question, ma'am? Oy, nahilak ang bata. Wala na. Wala na. Nakandun mi sa expensive, ma'am. Nagfollow up check up. Ang gusto kong baby. Sige, walay problema, Ma'am Gina. Salamat, ma'am, ha? Okay po. Sige po, mayong buntag. Salamat po, Ma'am Mayong Elaine. buntag po. Last question. Ako ka na, akong basaw ng question ni Ma'am Angelica Rosal nga taga Buhangin pod. Mangutana lang siya, Ma'am Elaine, kung pila ka years bago maka-avail sa housing sa pag-ibig o unsay requirements daw, ma'am. So, for the housing requirements and availability po, 24-month contributions, loan form, 1 month latest payslip, and proof of income or yung source of fund mo. So, for housing loan po, depende po kasi sa property na in-afford number. Mhm. So, basta po na mag-visit na lang sa housing hub para ang makuha niya na requirements is specific po sa iyahang applyan. Basta 24-month contribution, kung wala pa, pwede ra na siya ilang po. Okay. Thank you, ma'am, sa pagtubag sa mga pangutana sa tong listeners and sa mga diha no sa netizens. Naba mo duga mga anunsyo, ma'am, alang sa ato ang mga miyembro o sa mga gusto magpamiyembro? So, sa mga gusto mong pamiyembro, datulata lang ninyo ang dividend rate announcement po sa third month of the first quarter. Kay kung mga dako-dako to inyong kuan or annually mo nagakuha sa inyong dividend, isig lang mo sa grant and other na announcement for dividends. Okay. Thank you. Salamat po, ma'am, and Happy New Year! Ato nakauban mga kasama. Yes po. Thank you kayo. Ma'am Elaine Perez, mga higala, Marketing Officer sa Pag-ibig Fund. Be sure, straight to the point. Every Monday sila ito makauban sa mga dunay pangutana da i-text daan sa itong text line 0938-022-6267 or sa ato ang Facebook fan page nga DXDC621 RMN Davao. Be sure, straight to the point. Alas 8 naman, wapa mo kakapede ha, gabi na po. Gabi na mga kasama sa Paragis, Bila-Bila Herbal Coffee nga sa ka-anti-diabetic, anti-inflammatory, antibacterial. Daghang mga kasama mga benepisyo nga maangko na tong sa pagtimpla ug paghigop sa kapeng Paragis, Bila-Bila Herbal Coffee. Iya mga kasama ang muhatag sa tuwa og maayong